So, ang bana, nagbago na to siya. Naningkamot siya ba? Na siya pamaagi na nakatudlo niya. Murag iyang titong papa nakatudlo. Unsaon pagbagos kinabuhi. To nga, sige mo to siya tanaw porn. Iyang giguba iyang computer. Wa ba ang asawa ni? Niya, mo kam to siya. Kanang, di naman to siya muhatag og time silang pamilya. Kay kunuhay, busy kay siya sa trabaho. Mo standby na gid siya sa balay. Niya na timingan man sad ang nurse man to iyang asawa. Niya ang iyang asawa kay nakakita man sa iyang ka imyo-imyo nga doktor. No, buutan di ang asawa naningkamot na gyud nga mobiya sa iyang bana. Niya magpasingit na siya maayo hangtod nga niabot yung panahon nga ang iyang bana ning hatag niya og kanini ang kana yung act of love, hatag og flowers matingali to. Panahon tingto siyang birthday, niya malipayon kay bana nga nihatag og flowers og katong birthday. So ang gihatag sa asawa ngadto niya kay divorce paper. So perting niyang hilak ang bana, perting hilak ba. Niya moto ang asawa wa nagipakialam, di na sa niya tagdo ng iyang bana, nasakit man ang iyang mama o cancer man siguro to, niya na murag na paralyze, dako kayo gastuhanan sa ospital, pila to ka thousands dollars. Wa siya kahibaw unsa pay iyang kuan, iyang gastos iyang mama. So kay naamay ning offer niya iya pag yung gibutang dito nga Miss Doctor so and so ana ba, nasilos tatong iyang bana sa doktor, pero gigamit sa iyang bana nga doktor. So ang hunahuna sa babae katong doktor niya wa sa kibaw ang iya ding bana mo ay nagsupply sa tanan nga iyang gikinahanglan, gipaayo pag yung balay si iyang mama, gibutangan dito kan mura naghihimong ospital ba, di purtig niyang pasalamat sa doktor. Pero ang iya ding bana mo ay gahimo ato, nindot daw. Nya inigabot niya siyang sa doktor, sige siyang pasalamat, mapakyut-kyut siya dito. Nya ikakita niya siyang banab singhag yun to the max, pakauwaw yung maayo. Nya ang iya ditong bana mo ay nag-supply dito. Ako sang gabasa o nagtanaw sa salida ko, animal ka, wa ka kibaw nga mao na ko ani mo dito. Ano ang asawa ba wa sa kibaw nga ang iya ding gisigihag singhag, ang iyang gisigihag away tungod kay wa na siya kauyon. Nahigugma daig maayo na niya. Unya naghatag di ay sa tanan niyang gikinahanglan. Murabag naingon ang iyang bana ba nga bisan pag imo kong isalikway og patyon, dili na gyud ko musalikway nimo ug akong ihatag ang tanan nimong gikinahanglan. Sana all, no? To nga to istorya to. Mao nang dunay panahon sa atong kinabuhi, nabitay nang umpisal nako, batan-on pa kaayo, teenager pa. Ingon din siya, English speaking ra ba, pakapaka lang in English, nagkabuang hinuon ko kung saan ako pagtubag. I don't believe God, I don't believe this confession. Ako, when was your last confession? This is my first confession. But I don't believe this. I don't believe this. Anak-anak siya ba? Ako din siyang giingnan nga, ikaw, may kay kamo in English. Tanaw na ko, piya nga mag-ilong na ko. May kay kamo in English. Tungod kay, libutang ka sa imong, pero ako ning gisulti in English pod, munas ginhawa lagi. Nako, you are good in English because your mother and your father or your parents maybe sent you to a very good school and your family is also well off. That's why your language in school, in your house, is in English because you are you have a good family status. But without God, you are simply nothing. Akong giingnan. Nga diha may daghan kayong olmigas nagkamang-kamang ba. Nga sige mo siyang igking, siyang kamot as tiil, sige siyang irog ana sa olmigas kay mukamang nako.
Oh, kanang na Olmigas, kinsa may gahimo ana? Ikaw? Siya, no, I cannot create this one. Ako, that's the creation of God. Kana, Olmigas ra gani na. Kanang yuta nga imong gitungtungan atong gilingkuran karon, kinsa may gahimo ana? Ikaw? Siya, dili nako, na hinimo nis Ginoo. Mo na lang pagsigig reason out diha, tuo na lang. Tuo ng Ginoo nahigugman nimo. Kay magsigig kag hunahuna diha, nya imog yung pruibahan nga ang Ginoo tinuod gyud, mabuang na lang ka, di gyud ka katugkad ana. But when you start believing, mahimo dayon kang makasabot sa dako kayong gugmas Ginoo nato. Muna dinhi sa atong unang pagbasa, gihulagway diri ang atong Ginoo paganhis kalibutan, mura siyag karniro nga gidala ngadto sa ihawan. Wa siya'y timik. Nahiagom siya sa inhustisya, gipatay siya, pero wa gyud siya'y reklamo. Di ba? Sulay na ninyo. Gamita na nga kinaiya diha sa inyong panimalay. Unsay mahitabo sa inyong mga panimalay? Gubot o malinawon? Kinsa dinhi ang di gyud mo reklamo diha sa ilang balay? Wa gyud reklamo. Tasa kamot. Pulos gid mo mga Hudiyo. Okay. Ay kadto mga Hudiyo, luos lang reklamo ni Kristo. Siging reklamo. Siging pangitag apan. Ana. Kamo mga ginikanan, ay mo pagsig reklamo sa inyong mga anak. Unsay mahitabo sa inyong mga anak? Malinawon o gubot ang ilang kinabuhi? Malinawon, malipayon pagid na. Kamo sang mga anak, ay sad mo pagsigig reklamo anang mga sugo sa inyong ginikanan, tumana lang na bahalag mga matay mo. Sama ba ni Kristo ba? Sugot lag mamatay basta makatuman sa sugo sa amahan. Kana. Diha bitay kausa si Pilato sa ato rong dialog. Ningon si Pilato, di kam tubag nako, wa ka kahibaw nga nakoy gahom sa paghatag nimo kinabuhi or sa pagpalansang nimo sa krus. Sa may tubag ni Kristo, wa unta ka aning gahuma kun wa ka hatagi sa akong amahan. Ana ba? Naunay hinuos Kristo, murabag ang iyang amahan mo'y naghatag og kutsilyo atong tawhana, niya giunay og dunggab si Kristo sa kutsilyong hinatag siyang amahan. Gahom. Usahay ang kaning authority nato dinhis kalibutan, sama ng authority sa ginikanan, authority sa pare, authority sa obispo, authority aning atong mga government officials. Usahay malimot sila, malimota nga hinatag dinis Ginoo, gamito nato sa pagpaantos o pagpatay sa mga taong gihigugma sa Ginoo. Ang iyang mga anak nga gihigugma. Kinsa man ang mga kabos, ang mga dinaog-daog, ang mga binilanggo, ang mga hinikawan sa mga opportunities in life, kanang mga nanaglingkod lang diha sa sidewalk. Diha tatoy usa ka lawyer nga niingon nako katong diha pa ko sa prison ministry. Sus, daghanag yung binilanggo dito. Timingan man tong nangaon mi, kaatubang mi. Ngako, grabe kayo Huutag yung prisuhan, baho pag yung kayo, kuwang pagiskaon. Nga, grabe kayo sila to, hugaw na kaistanan, napailang CR. Sinangganang parihag, kadako niya kong room dinis taas, nga igo rang masod ang madre kung mutipon. Nga di mi mag-abot ba? Masod siya, nga di mi mag-abot. Unya, ingon ana, kadako nga room, kanang sudlan og tag 30 ka buok, tag 40 ka buok tao, lisod magyud dito ako rang usa, sango pa man gani ko usahay sa pultahan, kay murag sikit ra kayo, butangag 30 ka tao, 40, tubag na yun tong lawyer, may racist na sila pa diroy, kay sila man siya naghatag og krimen sa atong katilingban, sila may naghatag kagubot ani atong katilingban, mahal sa na para nila ro tagam na sila, ilam sa nang tinuyuan. Sakto dili.
Kinsay mingong sakto ang lawyer. Kas kamo. Kinsay mingong sayop ang lawyer. Tulor ka buok. Unsa man dito nihit? Unsa man dito pangut? Unsa man may tubag ato? All of the above. Patay mo dia daghan ra ba kuno kayo karon kuno mo kuno'y first nga kinatas-an og percentage sa passing percentage sa bar exam. Mo na mga lawyer may kay na sila na mirisi. Niya ako day siyang giingnan attorney. Nay usa ka piniriso didto nga kawalo na siya sud guwa sa prisuhan. Akong gipangutana nganong kawalo naman ka nagsud guwa sa prisuhan? Ingon sad siya, ang ako sang mamagpapapader sud guwa masas prisuhan. Ang akong mga igsuon, mga manuyupay man sad, akong papagmama, mga kawatan og tigdil sag mga siyabo. Nako ikaw attorney, og anha ka mataw aning klasiha sa pamilya nga mo'y namat-an imong buot imong papagmama, mga sugal, inom, siyabo, pangawat, ana. Unya, ang imong mga silingan, mao say trabaho, malawyer ka ka? Kamo? Makasimba ka mo ron din eh? O na, ang pasabot lang nako ba? Si Kristo nga nagtanaw dito sa langit, nagtanaw nato nga ang atong nahimutangan, pulos sala, naglunang ta sa sala, naaman tinuoy paningkamot nga muikya sa sala, pero way kagunitan. Muratag ka ng gilunupan ba nga nangitag kagunitan, pero wa gyud. Naalang kita gaumog ta diha. Kinsa may muluwas, ang Ginoo mo'y nanaog kay naluoy. Nanaog siya aron adto ta mugunit niya. Siya maoy atong magbalantay. Siya maoy atong kaluwasan. Nagunit ni Kristo. Ayaw gunit anang imong kwarta. Sa may buhaton na ihog nas kolekta. Buhiin ang imong kwarta dito gunit ni Kristo. Ito. Buhiin ang imong nakatunan, kanang imong kunuhayng authority, kanang imong kabright, kanang imong pagkasuma cum laude, magna cum laude, kanang imong masteral, doctoral degrees. Buhiin na didto gunit ni Kristo. Kay di na makaluwas nimo, makahatag lano nagkadaot nimo. Natanawan ng inyong mga naong, nganong nangawagtang na ng inyong mga kilay, nangausab na ng inyong buhok, nabuti na inyong mga naong, napainuban ninyong mga babae, nangalaygit na, ang ubang mga laki, na basiktomi na, ngano man na, tungod na sa atong mga intellectuals, nga wa na'y Ginoo, naa na nagsalig o naggunit sa ilang abilidad. Unay kuyaw kayo? Hunong nalantaan eh.